Nilalim no? Kailangan mo Bahara ba tayo sa lagay? Appendix na ba? Alam mo man. Hoy, okay. Grabe ka tapos sa video. Wala! Nagamiyon na! Ayun! Wala mo na Ayan na, alam Pungi ka berarti. Loko ka. Ayo na, punya na kamu kanta ko. Kinsas. Yes. Akay ba? Akay. Ang sako. Akay ba? Akay. Ito dito bulan-bulan po ko. Magmasala. Loko ka niyong kimaga. Kinsas siya. Nampaka ka. For today's video mga agaw na may exhibition game no Tuburan Sur, Danau City og salamat dahil kakap sa pag-ibitar mo sa exhibition game sa Tuburan Sur, Danau City Kap, Perbe, basta sa Puersas og dahil kay salamat Kap og salamat sa Danau Vloggers sa mga amigo nako salamat sa pag-invite mga batay rin yung naonis personal na yan Matay, maglakot ito. Kalaban ito ko. Nilalim no? Santay. Okay. Wala. Kailangan mo na kumat. Ay, sinutagad ko yung moto. Kinsa siya? Ngano, hindo ko ka. Bahara ba tayo sa agay? Appendix na ba? Alam mo man. Hoy, Steve. Sana! Grabe ka tapos sa video. Amo na eh. Bigo na rin yan. Kanta, dito amigo. Agay ba? Kaya kayo gating Legos ko ah. Aw. Ala! Uy! Tara! Wagi ba? Tao. Gakos na si Kinoy. Grabe ka ba? Tignaw ka na! Manang gulon! Nagwapo na rin. Nagwapo na rin! Ay! Ako na rin. Di ba ka matignaw? Ba't di manandaw? Kaya mo magpanala! Ay man. May gabi, tuburanon. Nagbaha laging gwapo-gwapo ron. Kita na kuya Wajad ko ba? Sa pinakalit nito. Ako mga panghinaot ang request bitaw na malingaw ng isa. So, nakatay na kong pasalamat sa mga agaw na po sa Sanrem. Ang Maraat Vlog. Ang Danau Vlogger. So, salamat kay ninyo niya. Ako mga panghinaot na maglingaw na kung pwede malingkit tayo na. Ang ato ka ma-enjoy tayo. So, good luck. Maing gabi isanan. Selamat Kak.
ng mga Danaw Vloggers. Uy, good luck ha. Good luck, good luck, good luck. Siguro ta. Lingaw, lingaw. Unsa man ako? Unsa man ang mananapan na? Unsa man ang mananapan na? Tawag. Shout out ka, uy. Uy, siling hanggang na. Unya na, pasang ron. Yan. 1, 2, 3, go! Good. Isigaw! Ilang bigaw! Why, lawak na! Bigaw! Wakalambre mo nemo! Wala! Pinasa Pinkel Yes. As a 3 points hukum mati. Ikat, asuka na! Grabe, walang namihod nyo na! Walang namihod na! Rise Pinkel. Ayan na naman. Salamat sa mga vloggers sa Maraas Vlog. Di patulog sa Brunei. Ilang nila para kaninyo. Yeah. Maraming salamat sa nila, pagpantay. Grabe sila yun. Salamat pa lang. Ayaw. Isa. Yeah. Grabe Marjo Gutierrez. Ay! Minyo!
Kasit-sit pa. Anak ni Manamin. Luya na. Kauna na, kauna. Grabe ka, Iblis. Bumo, sari. Uy, may gabi nila. Ano kang sili? Oh, naisili mo. Demonyo, katong kalo mo dito sa. Ayay. Ako rin, kayo ko. Ayay ko. Ano ko na ko ko? Okay, Castro, bilang man to. Ay, si Kuano. Asa na ang isa? Ah, ane. Ah, ni Sokol siya. Katong kailan katong Castro? Castro ba? Kana mukaon na aun. Ah, daw sili na. Ni Sokol na katong Castro ba? Bay, darat. Uy, walwal ka na. Kaong yan sili. Uy, walwal ka na. Ah, daw. Apit na minyo, pag-ulit. Ah, followers ko na niya? Follower ko na niya? Kanong sili? Dan, may mo ta napit loko largo. Loko largo ba? Oh, ay mo kabalaka, dugay mo buntag kay nadiring adlaw. Sige, sige. Sige. Challenge. Ganahan ko ano, Castro na pero pod. gamay raman. Sanod na lang. Kap, salamat kay Kap. Ah, salamat kay Kap. Uy, marunong nga. Sige, pagaw na mo.